Pakita ning walay kwarta uy. Dili ta makapalit kay wala man tay kwarta. Ko biti basi na kay kwarta na pang asuter lang. Nasamot oh walay sulod ang bulsa. Tulo siyo. Na, samot ako kaya akong bulsa buslo to. Wala ko kami kung kwarta ni Muhammad daghan pero bakit ang sinsilyo siya ang pitaka. Sayo sa Maria. Gitaguan na niya, gitaguan gani no na unsa. Uy, kinsa? Si Dulong Pawiks oh. Sige, pawis ito. Nagdali man. Asa ka na adto? Agay! Dulong Pawiks, asa man ka? Naana pong sulo oh. Asa na pong kahanin maglaro-laro eh. Asa man ka adto? Sa liyok nimo Dulong Pawiks ba? Mura kag nagdali-dali. Wato lagi kong San Vicente kay magkuha kong trabahante ba kay pagunahan to na ko tong kwan. Indres kilid sa muhang balay ba? Ay, kato na! 30 na bitaw na bunga sa sagbot ato, delikado sa mga halas. Bitaw mo rin kita na lang. Ay, Dudong Pawiks, kami naligo na kay para makakwarta pag ming tulo ba? Kamoy mangguna? Agay! Dula naman kayo nahibalaan ninyo gani. Ah, naunsa man kamurag di man tabarkada nga. Ay, kay kumugunit og karet. Iat raman ang mga dagway ninyo ay mabasa raman kayo na inyong kamot ug mukaon. Iya ta po ng dagway nimo, siyempre mabasa din ang mga kamot basta mukaong kalabi naghugaw ang kamot. Ay, go na ato. Sige na, Dudong Pawiks. Tama po dito no. Layo po kaya kahit tong San Vicente. Unya, unsa may sistema na to ani? Unsa may gusto ninyo, pakyawan o inadlawan? Kanang Trapaspas atong trabaho. Kayo padayon mo man, Maria. o sige, pakyaw na lang namo Dudong Pawiks. Pakyawan ang inyong gusto. Para magkasiyamo ta, tanawa sa ninyo ang area. Tara, tulog mo sa kuha. Misyo, biti, kani kay pakyawan man oh. Ato lang hayuon si Pawiks na magpalibre lang tagpainit. Sige na ba, Tia? A few moments later. Asa naman to sila? Dugaya po nila, oy. Sige, maayo noon. Mauning riha akong pagbasan sa inyo, ha, oh. Unya, unsa may tanaw ninyo, ani? Ama o dai ni. Nakuha man di ay ani oy. Siya pala mo nga baka maisagbot. Ikaw pila man? Si Lucio na. Lucio, basig kabalo ka mas timit pila man. Ay, ikaw na bahala na, Maria. Dudong Pawiks, isa kalibo lang kayo. Parting bagaas tagbot oy. 1,000? Ah, grabe pong mahala, oy. 750 lang ni. Larga na ta. 750? 50 daw Maria. Ya kamo, okay ra ta na. Sige, Maria. O sige, paisa ng 750. Pero nalami hangyo sa imo nga. Kabalo na ko na, Maria. Painit. O tama jud ka. Sige na, libre lang may painit. Why problema ng painit? Sugdi na lang ninyo. Kaya may andam na ko inyong painit daan. Dudong Pawiks, supaw ipapainit sa mga para ganaan mi maguna. Hilig loaf bread. Cookpod. Demanding kit ani nila, oy. A few moments later. Parting uhawa na jud ba? Wala matadali diri tubig. Biti, Lucio. Inom sa kong tubig yadto, dili lang sa mua.